Adunay daghang mga butang nga gitawag nga dunay 7 judgments, 7 trumpets, and 7 vials. Kining 7 trumpets, 7 seals, 7 vials. Atong basahon, pinadayag 6, versikulo 1, adto na sa unahan. Kita ako sa diha nga ang kordero mibukhad sa usa sa pito ka mga timbre. Ug nadungog ko ang usa sa upat ka mga buhing binuhat nga nag-ingon. Sa tingog nga daw dalugdog. Umari ka. Ug nakita ko tan-awa ang usa ka maputi nga kabayo. Ug ang nagkabayo niini may pana. Ug kaniya gihatag ang usa ka purong-purong. Ug siya milakaw ug nagmadaugon ug aron sa pagpanaog. Kung sa pagbukad niya sa ikaduhang timbre, nadungog ko ang ikaduhang buhing binuhat nga nag-ingon. Umari ka, umigula ang lain na usab nga kabayo nga mapula. Ang nagkabayo niini gitugutan sa pagwagtang sa pagdinaitay gikan sa yuta, aron ang mga tao magpinatyanay sa usa ug usa, ang usa ug usa. Ug siya gihatagan og usa ka dakong espada. Ug sa pagbukad niya sa ikatulong timbre, nadungog ko ang ikatulong buhing binuhat nga nag-ingon, umari ka. Ang nakita ko, ug tan-awa, ang usa ka maitom nga kabayo. Ug ang nagkabayo niini may timbangan diha sa iyang kamot. Ug nadungog ko ang daw usa ka tingog nga diha sa taliwala sa upat ka mga buhing binuhat. Nga nag-ingon, kinahanglan usa ka denaryo ang bili sa usa ka litrong trigo. Ug kinahanglan usa ka denaryo ang bili sa 3 ka litrong sibada. Apan ayaw pag-unsaa ang lana ug ang bino. Ug sa pagbukad niya sa ikaupat na timbre, nadungog ko ang tingog sa ikaupat nga buhing binuhat nga nag-ingon, umari ka. Ug nakita ko ug tan-awa ang usa ka maluspad nga kabayo ug ang nagkabayo niini ginganlag kamatayon. Ug ang Hades nagsunod kaniya. Ug kini sila gihatagan og kakahom aron ilang dag-on ang ikaupat ka bahin sa yuta sa pagpamatay pinaagi sa espada ug sa gutom ug sa kamatay ug pinaagi sa mapintas nga mga mananap sa yuta. Ug sa pagbukhad niya sa ikalimang timbre, nakita ko nga sa ilalong sa halaran diha ang mga kalag sa mga gipamatay tungod sa pulong sa Dios ug tungod sa pagpanghimatuod nga ilang gihimo. Ug sila na nagsinggit sa makusog ng tingog nga nag-ingon, ulabang magbubuot nga Ginoo, balaan og tinuod, unsa ba kadugay ang dili pa nimo paghukom sa mga nagpuyo sa yuta ug sa pagpanimalo sa bato kanila tungod sa among dugo. Ug ang matag usa kanila gihatagan og maputli ug tag-as nga pisti ug gisugo sa pagpahulay una sa makadiyot hangtod mahusto na ang gidaganon sa ilang mga masigka ulipon ug mga kaigsuonan nga pagapatyon usab maingon kanila. Ug sa pagbukad niya sa ikaunom nga timbre mitan-aw ako ug aniya karon miabot ang usa ka dakong linog. Ug ang adlaw na himong maitom ingog panapton nga hinimog maitom nga balhibo. Ang tibuok nga bulan nahimong daw dugo. Ug ang mga bituon sa langit nangatagak sa yuta maingon sa pagpangatagak sa mga bungang luyat sa kahoy, kahoy ngigira ug diha nga kusuhon na kini sa makusog nga hangin. Ang langit na hanaw, maingon sa usa ka basahon nga gilukot. Ug ang tanang kabukiran ug kapuluan nangabalhin gikan sa ilang matag usa ka dapit. Ug unya ang mga hari sa yuta ug mga kadagpuan ug ang mga general ug ang mga dato ug ang mga kusgan ug ang matag usa ulipon ug panggawas mitago sa mga langob ug sa mga pangpang sa kabukiran. Ug na nag-ingon ngadto sa kabukiran ug kapangpangan, tumpagi kami ug tabungi kami gikan sa naong sa nagalingkod sa trono ug gikan sa kapungot sa kordero kay nahiabot na ang dakong adlaw sa ilang kapungot ug kinsabay arang makabangbang. Naghulagway na siya sa mga magkakabayo. Una, nakita niya ako sa diha nga ang kordero mo'y buklad sa usa ka pito ka mga timbre. Kinsa ang kordero? Juan 1:29. Og sa pagkasunod nga law iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya og siya miingon tan-awa mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Kanang kordero, another word na siya sa lamb or nating nga karnero.
Ang mibuklad ang kordero sa Dios. Si Ginoong Hesus ang mibuklad. Unsa iyang gibuklad? Ang gitawag pito ka timbre. Pinadayag 5:1. Og nakita ko sa tuong kamot ni adtong naglingkod sa trono ang usa ka basahong nilukot nga may sinulat diha sa sulod og sa likod niini nga ninarkahan og pito ka timbre. Mao na ang iyang gibuklad. Ang nadugog ko ang upat ka mga buhing binuhat nga nag-ingon sa tingog nga daw dalugdog. Kining four living creature, angel na siya nga sa tanang side na siya ginaw. Pinadiyag ang 4 size. Ug sa atubangan sa trono anay murag dagat nga bildo, daw kristal. Ug libot sa trono sa matag kilid niini anaa nagalirong ang upat ka mga buhing binuhat nga ang atubangan ug likod niini nalupot sa mga mata. Sa 5 size, nag-ingon dito, 5 size. oh, og diha sa kinatung-an sa trono, og sa upat ka mga buhing binuhat, og taliwala sa mga anciano, nakita ko ang usa ka kordero nga nagtindog nga daw gipatay, nga may 7 ka mga sungay o 7 ka mga mata, nga mao ang 7 ka mga espiritu sa Dios. Kanang 7 ka espiritu sa Dios, nag-ingon dito siya nga ang upat ka buhing binuhat, come, umari ka. Og natanaw ang usa ka maputi nga kabayo. Unsa man ang usa ka maputi nga kabayo? Og ang nagkabayo nini may pana. Og kaniya gihatag ang usa ka purong-purong og siya milakaw nga madaugon og aron sa pagpanaog. Doon na siya ay assignment alang kaniya. Kinsa ang iyang gipapanaog o kinsa ang iyang gikagubat. Una, og sa pagbuklad niya sa ikaduhang timbre, nadungog ko ang ikaduhang buhing binuhat nga nag-iyon. Umari ka, og migula ang lain na usab nga kabayo nga makula. Og ang nagkabayo nini gitugutan sa pagwagtan sa pagdinaitay gikan sa yuta. Ang akong pangutana, kinsa man ang nagtugot sa mga panghitabo niya ng panahon na ang Diyos. Tungod kay program naman na niya. Nagkabayo sa mapula nga kabayo, siya ang naghatag sa kagubot. Siya may nagkuha sa pakigdait na wala ang panagsidagtanay, ang tanan ninyong mga agreement, na wala dahil kapuslanan, unsa ang inyong mga treaty ni ana sa batang nasod, na wala na siya, na walay saysay. So mao na diha nga magsugod ang kagubot. Ay gitagan man og katungod nga ang tanang panagdait mawala. Ang maong mga panghitabo sa umalabot may tabo yun na siya entero naong sa yuta. When he broke the second seal, I heard second living creature. Ang living creature mo ay entertain. Dali. Umari ka. Ang 7 kabuhing binuhat mo ay nag-assist o nag-usher niya. Gihatag niya ang katungod unsa ang iyang buluhaton, mauna ang may tabo o iyang pagabuhaton. The 4 living creature. Wala kay laing kadaganan ana. Ngano, nakaatubang sa tanang anggol. Siya ang 4 living creature. Arita sa Ezekiel 1:10. Matungod sa mayong sa ilang mga naong, sila may naong sa usa ka tawo, ug silang upat may naong sa usa ka leon, sa kiliran nga tuo, ug silang upat may naong sa usa ka baka, sa kiliran sa wala. Silang upat usab may naong sa usa ka agila. Upat Ha? ka daw. Ang 10-14. tagsa-tagsa nga may upat ka naw nga nahaunang nawong mao ang naw sa usa ka kerubin. Ug ang ikaduhang naw mao ang naw sa usa ka tawo. Ug ang ikatulong mao ang naw sa usa ka leon. Ug ang ikaapat mao ang naw sa usa ka agila. Usada siya ka cherub angel. And everyone had 4 faces. Sa upat ka buhing binuhat. Sa 4 living creature. Everyone nila. The first face was the face of cherub. And the second face was a human face. And the third face of a lion. And the
fourth was the face of eagle. Sa una, lahi po din sa una. As of the likeness of their faces sa uno Gs, each had human face. Sa batag usa dunay human nga dagway. The four had the face of lions on the right side. The four had the face of an ox on the left, and the four had face of an eagle. So, ang nagatubang ana, ang atubangan tao. Sa likod, agila. Sa tuo, lion. Sa wala, baka. Kaya no? So magkakita ka na putay nang makita ng dito. Mao man ay dagway, dili gyud na siya. Pero siya mao na siya adunay dakong gahom nga gihatag sa Dios niya na. No. So mao na siya nag-entertain. Kaduhang timbre nadungog og ang kaduhang binuhat nag-ingon nga Marika og migula ang laing usab nga kabayo nga mapula. Og ang nagkabayo niini gitugutan sa pagwagtang sa pagginaytay gikan sa yuta aron ang mga tawo magpinatyanay ang usa sa usa og siya gyatagan og sa kadakong espada walay kalinaw og sa pagbuklad niya sa ikatulong timbre nadungog ko ang ikatulong buhing binuhat nga nag-ingon umarika og nakita ko og tan-awa ang usa ka maitom nga kabayo og nagkabayo niini may timbre diya sa iyang kamot. Og nadungog ko ang daw usa ka tingog nga diha sa taliwala sa upat ka mga buhing binuhat nga nag-ingon kinahanglan usa ka denaryo ang bili sa usa ka litrong trigo o kinahanglan usa ka denaryo ang bili sa tulo ka litrong sibada apan ayaw pag-unsa ang lana o ang bino. Doon na siya ay meaning niya na the creatures a quart of wheat for a denarius. Denarius was equivalent a days of wages. Usa ka swelduhan sa usa ka tawo. The denarius was equivalent to a day's wages. So usa ka adlaw nimong pagtrabaho. Mao na ang bili sa usa ka trigo. Duha ka denaryo sa tulo ka litro or quart nga barley. Duha na ka adlaw nimo nang tinarbaho. Og duha ka denaryo sa trigo og sa sibada sa Zacarias 1:8. Nakita ko yatong gabi una o ganiya karon. Ay usa ka tawo nga nagakabayo sa usa ka kabayo nga mapula. Ug siya mitindog sa taliwala sa mga kahoy nga mirtos na dito sa ubos ug sa luyo niya dihay mga kabayo nga mapula, alasan ug maputi. Sa toy-bis no. Size 8, size 2. Sana unang karo dihay mapula nga mga kabayo ug sa ikaduha nga karo dihay maitom nga mga kabayo. Nagrepresent man gud ni kining itom, nagrepresent ni siya sa gubat. Katong white horse nagrepresent na siya kinsa ang nagdala niya na o kinsa ang nagdumala niya ng tanan, ang Dios. So, ug ari ka diri sa ikatulo, moabot dinhi ang gitawag og kagutom, famine. Ang third seal nga mao ang black horse, nagrepresent siya og kagutom. Tungod kay ang pamaliton mahal. Ang gibtag na sa Biblia sa maong panahon dili nakakapalit kung wala kay timbre. Dili nakakabaligya kung wala kay timbre. Unsa man ang timbre? Mao na siya ang silyo nga timalahanan nga ikaw qualified ka nga mobaligya o mopalit. Ikaw pa, kay mao man naghisgot pa ni siya sa pagkaon. Kining 1 quart of wheat and 1 quart of barley, pagkaon na siya kay mao na siya pagkaon sa mga tao. Kining ato kay Isyan sa ato ang nasod rice man ang ato. Pero sa ubang nasod wheat and barley. Arita sa ikaupat sa city. Og sa pagbuklad niya sa ikaupat nga timbre, nadungog ko ang tingog sa ikaupat nga buhing binuhat. Nga nagingon, umarika. Og nakita ko og tan-awa ang usa ka maluspad nga kabayo. So unsay dala aning maluspad nga kabayo? Og ang nagkabayo niini ginganlag kamatayon og ang Hades. Nagsunod kaniya og kini sila gyatagan og kagahom aron ilang dag-on ang ikaupat ka bahin sa yuta.
O kinis sila gyatagan og kagahom aron ilang dag-on ang ikaupat kabahin sa yuta. Sa pagpamatay pinaagi sa uspada og sa gutom og sa kamatay og pinaagi sa mapintas nga mananap sa yuta. Pinaagi sa kagutom, number 1. Kay dauna naman ang kagutom. Ikaduha, espada. Katulo, ang mapintas nga mananap. Ano sa mapintas nga mananap? Sa English, wild beast lagi. Ang gitawag niya na pestilence, kamatay. So laliban ka na, hampak. Saan ang nga panahon? O niya, famine, to slay, to kill outright, to destroy, to put death, kill, and slay. Dili lang kay gagutom. O dili ka magpamarka sa mapintas nga mananap, kung sa'y may tabo, punggutan ka sa imong ulo. Pero ang giingon sa Biblia, kinahanglan nga magpamatuod ka. Pinadayag 24. Unya di ay nakita ko nga mga trono ug dili na naglingkod ang mga gitugyanan sa pagpanghukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga gipamunggutan sa ulo tungod sa ilang pagpanghimatuod mahitungod kang Hesus ug tungod sa pulong sa Dios. Ug wala mo simba sa mapintas nga mananap o sa iyang larawan. Ug wala mo dawat sa iyang marka diha sa ilang mga agtang o sa ilang mga kamot. Sila na mabuhi pag-usab ug na naghari uban kag Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Wala sila musimba Sa mapintas nga mananap. o wala sila magpapatik sa ilang agtang o sa ilang kamot. Og sila na nagpamatuod. Unsa may ipamatuod nimo kung ikaw wala kay kahibalo o wala kay kasayuran. Mostly niya na ang makahimo niya na kadtong mga magtutuo nga wala madala sa kutap. Kaya na naman sila knowledge. Ang walay kasayuran may tungod niya na wala. Who had not worshipped the beast or its image and not received its mark on their forehead or their hands. They came to life and reigned with Christ for 1,000 years. Ang ikalima, 9, og sa pagbuklad niya sa ikalimang timbre, nakita ko nga sa ilalom sa laran, diha ang mga kalag sa mga gipamatay tungod sa pulong sa Dios. Og tungod sa pagpangimatuod niya, ilang gihimo. Kini siyang ikalima, alang na siya sa mga martyr. Gipangpatay ba tungod sa ilang mga cause. Na siya ay ipangimatuod. Doon na siya baruganan. Og sila na nagsinggit o magkusog sa tingog nga tingog nga nagingon, o labawng magbubuot nga Ginoo, balaan og tinuod. Unsa ba kadugay ang dili pa nimo paghukom sa mga nagpuyo sa yuta? Sa pagpaniwalos batok kadila tungod sa among dugo. Kining mga tawhana katong gipamatay tungod sa pagpamatuod sa pulong, ilang giampo sa Ginoo nga ang katong mga tawo nga mga dautan pagatinglon sa Dios ang ilang dugo sa ilang gibuhat ng mga tawhana. Kay nagpangmatuod ba sila? Mo ni sila ang katong mga tawo nga atong gibasa dito sa 24. Ang mga kalag niya na dito sa ilalom sa laran matud pa diri. Kadtong na nagpang himatuod, wala magpapatik, wala musimba, o wala mo tuo. Mapana ang mga silyo ha, o ang ikanom, terror. O sa pagbuklad sa ikanom katimbre, mitanaw ako ganiya karon miabot ang usa ka dakong linog. Mitanaw ko aniya karon miabot ang usa ka dakong linog ug ang adlaw nahimong maitom. Ingon sa panapton nga hinimog maitom nga balhib. Og ang tibuok nga bulan mahimong daw dugo. Og ang mga bituon sa langit mga tagak sa yuta maingon sa pagpangatagak sa mga bungang luyat sa kawing higira sa diha sa kuskusohon na kini sa makusog na hangin. Unya, ang langit na hanaw maingon sa usa ka basahon nga linukot ug ang tanang kabukiran sa kapuluan nangabahin gikan sa ilang matag usa ka dapit. Kini nga itong mga paghitabo karon bisag walay ulan dunay mud flood. Ang linog, ang bulan mahimong dugo, ang mga bituon mga tagak makahimo man ang Dios sa pagtayog sa kalangitan. Matayog niya ang yuta, ubos sa yuta, bisan ang kalangitan iyang pagatayogon. Nganong matagak man, kuha sa Dios panahon sa cut-up, mo-appear siya dito sa langit, di ba? Dito sa panganod. Di man siya gikan. Nagtanaw ko unsay mga theory. Ang theory ni ana,
nga ang kalibutan dili lingid. Flat. Dili round ba nga. Pero in circle. Sa mga scientist, bisan sa panahon ni Nimrod, nga gusto niya sakon ang langit, pinasikat sa ilang paghimo sa gitawag og Tower of Babylon. Wala si bisan kinsa magadto. Operasyonan na sa mga scientist og Operation Fishbowl. Kadto bitaw aquarium nga lingin. Ano imo na ikob. Ang curve na nagyana na siya. Yan lang pag yun nilaglay ngalan, Operation Dominic. Tungod kay ang Dominic came from the word dominio, domain. Domain, it belongs to God. Nga nung ilang mga presyonan, tungod kay ilang abton ang langit, tirahon nilang missile. Kumutira ang missile, bisan og tulid siya na di gyud siya pabiling tulid. Mubog yun na siya, mo gyud na siya. Di gyud na siya mo ditso anang kuan padayon. Why? Nga naman na. Tungod kay ang atong kalibutan na ay shield. Gitawag na siya sa Biblia og firmament. Ang firmament like a glass na siya. Very strong na siya, very hard. Hardest things na siya nga dili gyud even missiles dili ka makabrok ni ana. Tungod kay ang atong kalibutan covered by firmament. So, how about sa sun and moon or mga stars? Binit na siya diha sa gitawag og firmament. Ang final ani mga hulog ang mga bituon. Tungod kay pwede uyugon sa Dios ang firmament tagak tanang bituon. That's why walay bisan kinsa nga makaadto dito sa gitawag outer space, di na siya outer space. Binit na siya sa gitawag og firmament. Ang giingon ni Apostol Pablo, nakaabot ako sa ikatulong langit sa paraiso sa Dios. Wala ako masayod kung anaa ba ako sa lawas or sa espiritu. Ang iyang nabtan beyond sa gitawag og firmament. Og ari ka sa English Bible, Genesis 1:17 na dito, mo na siya nag-divide sa tanan. Nag-divide na siya sa tubig, sa langit, sa hayag, o sa ngit-ngit, sa yuta, o sa tubig. Na siya gitawag ang firmament. So, laktod niya pagka-istorya, ang firmament mo na siya ang gitawag og separator. Nag-appear ni Jesus Christ sa clouds came from outside the firmament. Kaya ang tanan niya na ilalong sa firmament, mo na ang heavenly bodies. Bisan unsaon ni mo og travel sa tao, wala jud makaadto dito. Ngano? Kay bisan unsaon niya tumbok ana ang firmament, mo align na magyapon sa kurba. Dili makita. Kay crystal clear man siya. Dinhi moabot ang gitawag og dakong kalisang makalilisang nga panghitabo. Kining ikapunom nga silyo. The sixth seal terror. Makalilisang, makahadlok nga mga panghitabo. Tungod kay ang mga mountains, mga bungkag, linog, kay covered by firmament man ang ato ang kalibutan. Mushake na siya, mo hinungdan, nakulak ang mga biton. O gingon ni Apostol Pedro nga pagasunugon pinaagi kalayo ang maong kalibutan. Wala isibisag kinsa mabilin niya ng mga binuhat nga naa nag-exist yan wala. Ano? Sunugon kay pagasunugon gayot. Ay kaduhang Pedro at rest. Size paingon sa 6 to 10. Sa pinaagi niini ang kalibutan nga nagalungtad kaniadto ginamupang sa tubig nalaglag. Apan pinaagi sa mao kausab nga pulong ang langit ug ang yuta nagkaroon nagalungtad giga sa tagana alang sa kalayo. Ginatibigan alang sa adlaw sa panagbiya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. Apan mga hinigugma ayaw kamo pagkabutaan ini usa ka butang nga tinuod. Na ang Ginoo ang usa ka adlaw ingon nga usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Bahin sa iyang saad ang Ginoo dili langay-langayan ni anang paglangay-langay nga mao'y pagsabot sa uban. Inunuha siya mapailubong kaninyo nga wala magtinguha nga adunay mahanaw. Kung dili nga ang tanan makakabuot uta sa paghinulsol. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot samo sa usa ka kawatan ug unya nga ang langit mawagtang uban sa dakong ginabuok
ug ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa ilabihang kainit, ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga niang init. Kaning kalibutan nga naglungtad, mao ni ang kalibutan nga gibuhat sa Dios sukad pa sa sinugdan. Kaya sa amin siya mahitabo, dugay pa kaini. Ay naghumani siya sa pagpanghukom. Mao ni siya final nga judgment sa kalibutan. Kining yutaa nga gilunupan pinagig tubig nga nag-exist karon sa sunod nga lunop dili na tubig kalayo na kay ngano ang kini pagatunawon pinaagi sa kainit sa kalayo apan ang adlaw sa Ginoo moabot day of the Lord sama sa kawatan og unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ngan mawagtang man mga puwak ang kabituunan tanan mga puwak na siya mga hulog mo na giingon diri sa pinadayag sa atong ibasa. Og ang kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw ug hilabihan kainit. Isa may di mainit, tama tunaw. Nga bisan ang puthaw, dili mo istanda siya diya sa kalayo. Og pagasunugon ang yuta. O say pagasunugon, yuta. Asa pa may ang yuta di man masunog pero magbagana siya. Og ang mga buhat ni ana, ayon ka magsulti kag buhat, apil ang mga tao kay mao may nagbuhat. Kinsa man ang matawana? Kadto mga taong dautan nga wala mag-alagad sa Dios, wala mag-ila sa Dios, ug wala manumbaling sa imbitar sa Dios alang siya kaluwasan. Pagka-importante gayud ang pagka matinud-anon diya sa Dios. Mo na gitawag sa English nga nowhere to hide. Ang gingon ni Ginoong Hesus, walay bato nga pinatong sa bato nga dili paga dumpagon. Hindi masubalik sa unsi pa ini. Oh. Sanglit kining tanang butanga pagatunawon man sa ingon sa ingon pagkakinahanglanon gayon nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan og pagka-Dios no. Nga magabuhat og magapadali, magapaabot og magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagduslitan o bagatunawon ang mga langit o ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa kalayo. Ani nga panahon sa Great Tribulation, kada na di pa na mauna pa na kuan, di pa yun na mo ay final. Pero moabot yun na siya diha kay mao na final yun nga kasuko sa Dios sakat mga tao. E dili man magsuko ang Dios sa mga butang. Kay siya may nagbuhat ana. Agpasalig sa Ginoo na stress basahan. O sa Apan sumala sayang saad kita magapaabot sa bag-ong mga langit og ug bag-ong usa ka bag-ong yuta. yuta. Diin nagapuyo sa ang pagkamatarong. Ya ang hayag ani kay Ang si Dios. Dios naman. Wala na siya adlaw kag siya ang naghatag kay siya ang kahayag. Walay bisan kinsa nga magkakita sa Dios. Wala. Kung wala ang pagkamatarong o pagkabalaan. Gikinahanglan na siya alang sa matag usa.